Pagkadagan sa tong trabaho karon matas, pag human ako limpyuhan ng isda, ang lamas sa pod ako iplastar no. Pagkahuman mo adto kog meeting kay na ako fill upan didto or mo attend ko. Di mo utak kabalo mo answer. So what's up mga tas no, may adlaw ka natong tanan dira, baligikan ta sa Peaceport karon. Pagkahuman hapit kog palengke kay namalit ko og mga lamas kay wala nay lamas ang akong rep. So ang akong himuon karon matas, ako sa ning habuon ng isda kay pagkataod-taod manggod mo lakaw ko no. So dili sa naton nalimpyuhan kay naa palagi ta importante nga lakaw. So ang atong himuon ato sa naipagawas diha kay ipadaplin sa nato na kay balikan lang nato unya. So wala na ko naligo mga tas kay late na ko sa oras no, kay alas 12 ang sabot nga meeting. So ang akong gihimo diha nilakaw na ko diha bisag na nimaho patang isda o nanimaho patang keke. Kabalo ko nagsugod na slag meeting didto no, pero lisod pod nga kita ang hulaton nga dili man ta importante. So magsugod yun na slag maabot kog sa dili. So akong gihimo mga tats, gipauban na lang nako ang akong anak kay padulong pod sa eskwelahan no, og isa pa siya mo video sa kwa kadiyot og nidiretso nako. Mga tats, leader na mo. Papa kay no. Siyempre mga tas, mo diretso jud ta sa atong leader no, kay siya nakabalo kung unsa atong record dira kung nabatay bero non or absinot bata. So wala jud ko masayop mga tas naa jud ay bero non. So ang gibayaran na mo dira ang ginatawag nilag monthly Diyos. So okay lang na siya kay nganuman mao man obligasyon nato kada bulan mata. So ato na sang bayaran diya og pagkataod-taod ako sa gipungutana unsa pa himuon. Ang iyang giingon daghang kag pirmahan. So mangita na pud og papel ani or ballpen kay naa pa daw tay pirmahan. Og ako sang gibiyan akong leader mga tas kay akong anak sige nagsinyas nga mo eskwela na. Mao nang akong gidunulan og balon pagkataod-taod naa ako gipilapan. So tulo na kapapel ang akong pilapanan dira matas or pirmahan na no. Ambot kung asa na dalon na basta kay ni pirma lang ko diya og isa pa nangutana ko kung unsa ni kay di kay maklaro sa kuang mata og wala po ko kasabot kung unsa na dapit diya. Mao nang sige kog pangutana diya kay wala jud ko kahibalo. Di mo utak kabalo mo answer. Kung mangutana mo kung unsa akong gipilapan, kung unsa akong giatenan nga meeting, ang amuan ng purpose matas. Kada bulan man gud naa may ginatawag nga meeting no. Kung dili mo ka mag-attend sa meeting matas sa sulod sa 2 ka bulan nga imong kwarta sa sulod sa imong ATM mabawasan. So ingan ang patakaran no, basta dili ka mag-attend og meeting mabawasan jud ang imong pondo sa ATM. So wala po ko kabalo kung pila basta ang nadungog nako dako jud daw. O di ba sayang. So gisugdan na namo ang pag-ampo matas kay nagsugod na og pagyaw-yaw ang leader sa DXWD. So maminaw media kadiyot og pagkataod-taod matas na human na jud siya no. So nipasin na ta kay naa pa tay trabahoon sa balay og mao na ato nang gisugdan ang paglimpyo sa atong isda dira kay ubay-ubay para ba jud na ang atong limpyuhan. Kana mga oras sa matas wala pa koy pamahaw ana, wala pa koy paniudto ana no, pero ako na lang yung gitrabaho kay kun dili mo na to trabahoon na marangso po ng isda. So mo nang ato nang gipaspasan diha kay ubay-ubay ra ba na ang akong limpyuhanan nga isda kay pagkataod-taod ang lamas na pod ang atong tirahon no. So ato po na ipang plaster diha kay kun dili na to na ipang plaster daghan na bag mananap diri sa mga basig pang tangagon na og asa pa pandalon. So gutom na jud kaayo mga tats no, ako lang giagwanta para mahuman akong trabaho kay walay lain mo trabaho ana kun dili ako kay ako ray tao diri sa balay kay walay mga estudyante na ko din nang eskwela pa. Pagkahuman akong trabaho mga tats nigawas ko no kung unsa man ako makit-an dira. So nakakita mo kog saging nga ginanggang lang sa ang akong paniudto karon. So diri lang sa tama natong video kay maniudto sa kog saging.